Tanawa day. Gwapo kayo ni ang please nga bago na itong ipuyan. Mas mayo hinon, malayo ta sa lalaki nga may mga mahanan ning gisabak sa imong anak. Kalan kong malas, eh. Ita po ni Jisa, wakit taglalaki, eh. Hindi asa dili pa eh. Pasingan. Bati, pero mas mayo hinon, layo ta sa tentasyon. Sige ko pangita nga ko ang love nga ako iyang pangpunon jud anang iyang gisabak ron unya sa unad padidi pa kumuangkon karon ni angkon ako nagsige na sa ko pangita niya kay kabutangon na sa ko unya nagsige na maglikay-likay tungod ato akong karibal nga ni iyang gipaangkon niya may mahimong mama aw mama papa di ay na ara diri stay kompleto ra na ayang amahan ug inahan lahoson ako. Kay sige kong pinangita ay diri na daple sa baybay. Murag baybay gini kay naamay kinipaan. Lap! Dool ka itong lakiha, pating kapuha to. Paduol ka tong lakiha. Wakwak dili mo ta. Sa, tuom ka gwakwak ka, kaon sa Mabuol gwakwak. man kagwakwak ang kaunon sa mga wakwak. Kana na mga batig naon. Pero sama na itong mga gupuhon o kaliwat. Layo king wakwak ana. Anong sa kutaon ka? Di ato ka guko dato diri mo koy. Para yun aning dapita. Katong lalaki nimo nga si Tutong Tugsok. Di na tumitaw makadondon makatultol ba ni Pita. Kung niya man ganito dire, mahitabo nang tuhana, mamatay gyud siya. Binuang na dyan ang mabot na dire. Abot ko dire. Alam. Inaara na yung Ano sa, mabot kayo pagturya na ako nabot. Ma! Malas ikang naong naabot ka din napita. Nang layas na kayo sa amuang dapit. Naapagaw ka dire. Ma, pasensya na ma. Pa! Pa? Papa sige. kasalibutan ron. Papa kasalibutan ron. Pastilan, ginuo ko. Magsisunod. Wala ka din kauyo ni mo. Mapa. Mapa? Tungo sa mapa, nagtultog ni Pita. Ayaw niyo buhatang init sa ukay, mapatay unya ko ninyo. Wanay mga mahana ni inyong apo. Bahala na, ugway mga mahanan ng akong apo. Bahala kami tanan mo tubang sa ikong maon ng bata. Kami magpadakos tarong. Dili kay mahimong amahan kabatig naong. Lab, dali lab. Ay, sige ka. Ay, gabi ka pa na mo anak. Kusok! Kusok! Hoy, ang gano'n niyo mga tumbang. Ganon. Boy, pakasad. Ay, dito. Oh, Opa, ganito dali man mo ito. excited sila. Dili lang lagi noy. Sod lang rin noy. Ayo dia. Action. Di may musugot nga oy mga mahal sa kong anak ha sa akong apo. Bahala ka diha. Hoy. Wag ikaw yung lagi nimo kasabot ka na. Ikaw yun nimo. Siya hoy-hoy nga. Naam Wa ka nga. ikaw yun nimo. Wa mi ka uyon. Hoy hoy karong animal. Wala ka. Karon na ka mo angkon. Abig na mo angkon anak. Oh, maon na. Iinan tabang ka. Ito yan. Kalamig sa imong gihatag na ko. Bisin og panit na lang. Sama sa kong gikaon. So wala pa na naadya ba? Ay pagkano mo santolo para paguba ng samot ang naong nimo. Lah, kaon na. Saban. Namay mo angkon aning batagon. Oh, kato na lang. Asa naman ron day? Katong puga-puga siguro to day kay imposible naman pud og naay mo angkon ni. Umala ba pag na? Dili ko musugot. Ayaw lang. Hey, tara. Nganong niabot naman sa diri? Kalayo naman ini nasot kay diri. Yang nganong niabot man diri? Ha? Na ba diri sa mga kawiyanan? Unsa man ni? Buro magjabo. Buot kayo. Kanilang pa ma. Okay siguro ni. Sapa di sa ay. Ha? Ning labo pa man tutong. Ma, atay. Bisag papa eh. Di malasag Bisag mama. ta. Saba diha. Dayas mong mata. Paksit ng upaw. Mao na sang naong nga mo. Ning labo pa man naong amin tutong. Di pa si matsuraan sa ni kinagpami. Murag tubo naman yung buhok. Ma. Kailangan mo lang ko na ikot, ma. Malasa bitaw ni kagwapa sa mga anak. Mo ni mga uyab sa mga anak. Papa, Ngayon kung mga tao mo dadas lipak mga animala mo. Nagpanahon ba wan-wan og bagyo. ako Ay, sakit ako Kuya, nuhan. saan naman tapuyo ani oy na. Puro mamatay na gikuha ni Day. Kani undan kani. Wa kita laki. Mut lang. Ato sa gipuyan. Ikaw mo nagkaingon. Yan naman nga. Ikaw nagkaingon. Tara, nagkubog-ubog na si papa. Ang bubugong. Hunuson ako kaya nabuhay sa ilim na magkahubog. Ayaw pa. Hila ba nimo kay? kaya ang imong kinae, dili malata. Ang imong ihi, imnon humigas. Mo na delikado. Mamatay ng humigas. Ayaw ba? Hilaw. Si Papa. Taksa. Hindi siya mag-ihi. Papas imong mata. Kaliti ani mga laki nimo di sa oy. Di mga mauta di sa ay. Ma. Ay ma. Pa. Ala nga na ito gipuyan. Dito. Hindi mo kulo mo mga batig na pa. Ma. Nyo. Sila na lang pero
di na ko pilion kay murag Kana. Ah, dami mo sagot. Dami mo sagot. Pati na ako koy. Mama! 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 Sama ni.